Nindot kining ingon sa usa ka spiritual writer. A busy life makes prayer harder. But prayer makes a busy life easier. Mga kasagaran na to, kung busy ta kaayo, kanandaghan kayo tag kabilinggan sa kinabuhi di na ka ampo apan kun ato raba untang sabtun kanang daghan tagihimo o humanon nga trabaho mas gikinahanglan nato nga magampo tungod kay mas gikinahanglan man nato ang panabang o giya sa diyos sakto ang tambag sa usaka magsusulat pray Hardest when it is hardest to pray. Ang Ibangelio nato karong adlawa, sumpaisa Ibangelio kagahapon naghisgut kini sa bagupalanga gisugdan nga public ministry ni Jesús. And the first recorded hours of Jesus' ministry are filled. with so many activities. Nagsugod kini o pagpanudlo dito sa sinagoga. Unya, gisundan dayon sa pag-ayo sa tao nga gihasol sa dautang espiritu. Unya, sa ilang pagbiya sa sinagoga, sa Jesus uban sa mga tinunan, miadto sa balay ni Simon Pedro. Tingali aron nga mo relax o gamay dito. Apan sa ilang pag-abot, nasayra ni Jesus nga gihilantan pag-ayo ang ugangan nga babaye ni Simon. ug siya wala maglangan sa pag-ayo kaniya. Miabot ang gabi eh, angay naunta nga mupahulay. Apan, ang nahitabo, ingon ani, ang tanang mga masakiton o giyawaan sa lungsod gidala sa mga tao ngadto kang Hesus o giing nanta ang tanan giyatagan niya o panahon o gitambalan sa ilang mga balatian. Ang Ibanghelyo nagsaysay nato nga sayo sa sunod buntag sa Hesus mibiya o miadto sa usaka ka mamingaw nga dapit aron nga magampo kini mga igsuon mao'y usa ka nga kanunay niyang gibuhat ordinarily after a busy day jesus would find time and place to converse with his heavenly father kung basahon ninyo ang ebanghelyo ni san lucas Kapitulo 5, versikulo 16, we are told, Jesus often withdrew to solitary places and prayed. Pinaagi ni mga isoon, kita iyang gitudluan nga ang pag ampok o sa kabutang nga dili pwede wad on, bisan pa o unsa kadaghan ang atong mga buluhaton prayer is an essential part of a believer's daily life. A day should not pass without us praying to our Father in heaven. Matud pa sa usaka magwawali, if you only pray when you're in trouble, you're in trouble. Mga Unsa may atong ika-advise sa mga tao nga busy kaayo when it comes to prayer. Tingnan ni una importante, start with take the time. Okay? Hatagi og panahon. Set the time and commit yourself to pray even 10 minutes every single day. 10 or 15 minutes, di man tayo niya siya dako kayo nga panahon, no? Uh, magsugod lang ta din Mahimo sa buntag, sa gabi eh, o sa panahon nga mas pabor nimo. The important thing is to commit yourself to prayer every single day. Then, Start with being silent. Sugdi ang pagampo sa kahilom. In prayerful silence, many good things can happen. The words "silent" and "listen" are composed of same letters. Why? Because only in silence can we hear or listen to God's voice. Then start with being humble. Mangayiso on ang pinaka simply, pinakanindot pinakanindut nga definition sa pag ampo atong mabasa dia sa Catechism of the Catholic Church. It says, Prayer. Is the raising of one's mind and heart to God or the requesting of good things from God? Number 2559 of the Catechism When we pray, we speak not from the height of our pride and will, but out of the depths of a humble. And contrite heart. Dia sa usaka sambingay sa Evangelion ni San Lucas, Kapitulo 18, versículo 9b nga tus 14. Gito luan sa pag uban ang kamapaubsanon ang modelo sa pag mao mau ang cobrador sa buhis, surprisingly, ha? Usaka taong nga gi ilanga makasasala. mao'y gihimo nga modelo sa Ginoo sa pagampo dito sa templo dito lang in town siya sa Dublin unya halos dili makahangad kay maulaw siya sa Ginoo pero uban ang mapaubsanon nga kasing-kasing nagampo siya diha sa iyang pagpangayo ug pasaylo dili siya sama sa pariseyo nga gisaway ni Hesus tungod kay sa iyang pagampo Mapahitason siya kaayo, na naway pa siya sa laing tao, o nang hambog lang sa iyang kaayo. Humility is the foundation of prayer. According to the Catechism, man is a beggar before God. Mga igsoon, kung busy mo kaayo, makasabot ko ninyo, kay bisig ko kaayo O labaw pa nga makasabot ninyo ang Ginoo no pero kini ang atong hinumduman nga sa kadaghan ato nga trabaho dapat mo ingon kita sa itong kaugalingon kinsa may atong saligan sa akong kabahin daghang higayon makaingon ko sa kadaghang tao nga akong gidumala sa kadaghan sa mga pari nga akong giubanan o gigiyahan, unsa ra may akong mahimo? Usa ra man ko? Matag pari, matag madre, matag tao, lain-lain maghunahuna o kasing-kasing, -kasing. lain-lain sa dagilang gusto o kabubuton. Unsa ra may akong mahimo? Ako rang usa? Mao na nga manginahanglan yung ko Ginoo. I need him to help me guide his people. Sa maragod po ninyo, sa kinaghan sa inyong giatiman sa kinabuhi, usara mo, unsara may inyong mahimo. Kung ang inyong kaugalingon lang ang inyong saligan, I don't know kung makabot ninyo ang inyong gusto. Kagahapon, o sa milabay nga adlaw, di may gihimo nga dako nga meeting. Kunya, isip ubis po, deeply troubled kaayo ko. Kay Wako masayod unsaon pag kumbinsi ang ato mga kaparian sa angay nga buhaton. So anak nga paagi mo surrender kita sa Ginoo. Siya ra gyud ang makahimo sa unsay angayan ba? Unya unsay na tabo? malinawon o maayo ang gidangatan sa amo nga panagtigom. It's not because of me. It's simply because of him. So don't forget this. A busy life makes prayer harder, but prayer makes a busy life easier.